na. Niyan sa minyong alagad sa kanginan, Trafon, Barilio Morales. Okay, yung akong partner ka pong dari si Juan dito yan. Aliyag yapon. Salamat yung kay Lord. Si maghihata ka ng mga grasya. Asap kita, kanunay. Always say a prayer. Mao ka na may gala. Unahon tayo pagpanalangin sa itong labang magagawin. Thank you kay Lord. Sa mong ipanghatag ang grasya ka na mo. Matag adlaw. Labi na itong mga tao nga manalangin di kanimo kanunay. Sa kanunay naasi mong kasing-kasing ang atong labang magagawin o ingon man sa atong huna-huna. Okay, salamat kay Lord. O ako na pasalamatan og dako sila si Pino, sila si Silis, and then Susing Dupalag and Dupalag clan. Nga malampuson kaayo ang great grand reunion sa akong apuhan dito sa Dumanhog. Nahitabo kini dito sa Dumanhog proper. Giheld ang maong reunion sa akong mga parinti dito. Tanang mga Dupalag. Okay? O ingon man sa mga Morales sa say na mo upohon mag-reunion sa ta. Okay. Salamat kay kanyang tanan. Salamat nyo. Siles, Pino o ni Susing Dupalag. Thank you kaninyong tanan. Kay mao ni create ng mga tawana mo ay napasiugdan ini. Sa Siles, Susing o si Pino. Thank you kaninyong tanan. Mga Dupalag family. Okay. Great grand reunion kini sa among apuhan nga si Bakyut Dupalag. Thank you. Dito mo og malampuson jud kayo. Okay. Bueno, ang suwat ang pagkaroon na itong hatagan o pagtagad, no? Pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngahan nga Jimmy. Kinigibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Nagsunan ang atong sender si Jimmy. Akong problema bahin sa kong asawa nga murag ginartista ng taon ba di magpakasaba dili magpabadlong kay magpaatake-atake dayon kung ngano na problema ko ani ano inanion ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Kanta sa ko kantahan ko sa Ma'am Ninin Moreno si Sir Ricardo Moreno para padadaan mi pinaskuhan sa kilid ba. Talaga. Mo ni kanta nga di ka kita. Pasko na sinta ko, hanap kita. Di kita kay hanap man. Bakit magtatampo? Iniwan ako. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Inolila mo, sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan at gala? Ay, sorry. Mura bang na saba? Nga naman, mura silinder ko kasawa. Mura gikan sa among kwarto. Day, naunsa ka niya. Ato na kami. Day! Day? Ay, kabangdong. Kabang? Huwag mo siya ito. Naunsa ka niya, oy. Naunsa ka? Giduo ko nga nung nagtuwan ng taon ka niya, oy. Dali. Bangon. Naunsa ang taon ka, oy. Mura kang nagsa. Lagi. Naunsa bang ka? Nalipong manggod ko niya. Kalit ko natumba. Oo, ginuo ko ni mo. Patsika talina. Tana. Ato tas doktor. Kinala magpatanaw. Tikas doktor. Idali na kong dataw sa doktor akong asawa nga si Linda. O dito, among nibawaan high blood siya. O katong iyang pagkalipong, tungod dito siyang dugo nga misaka taon. May lang gani, kay wa kayo siya maunsa. Nahiwi gamay ang baba. Ingon ang doktor nga, maulian ra kuno siya. Kunya, naglabay mga adlaw. Medyo naulian gamay ang sultian sa ko asawa. Oh, kumusta ka naman? Okay naman, ma. Oh, mauna. Sige, magkaog-babo. Ma, wa man may magsika og baboy ba? Buwan gali usog ang sigara na mo dire. Mao ba? Oh, nahibalad lang yun na siya, ma. Na, kung mauna, kinahanglan nga imo gina sa ampingan, Jimmy, ha? Bantayan ko na ni mo siya. Lamang ka na siya itambal. Okay, gitagaan siya, Dr. Peking Lima. Gitagaan siya tambal nga para maintenance niya. Ay, pastilan. Paitarabaan ng maintenance sa high blood.
Okay nga naman day ma. Mura ni mintin nga way gawas-gawas. Ha? Bawa na? Oo. Katpareha di atong 5 to 9 mga wag yung magawas. Mo ni ang mintin ni Ricky Garing nga way gawas-gawas. Unya, sukad sa tao na ulian sa akong asawa, medyo nausap sa tao ng iyahang batasan. Medyo napagkamaldita na sagbalik. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mong napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. Hindi malaman kung ano ang gagawin. Halos na... Ay. Nakumot nung kadag mayo, kanta-kanta pa ka. Ano? Asa ka? Lakaw ko day. Kinahanglan nga pero minsan ta humot. Kay lain si kayo og di ta humot taon. Primero bago tang ligo man sad, di ba? Unya inig taw-taon perte na natong isugag baho tungod sa ato ang toxin sa atong kalawasan nga wa man ta minom og detox man nagisug itong baho. Unya mao nga mutang sa perfume kada humag kaligo butang gyud ka. Nya nga spotting ka man kaayo, asa ka man di ay? Aha, ay. Na ko ilakaw day. Oh, na ko ilakaw. Lakaw ko. Asa Ngano gani? ato ko ila pa Leonard. Agay. Okay. Aday. Ano sa ka? Ano ka? Uy! Mura mag-action ko kalipo. Oh, ginuo ko ni mo lida. Pre. Aso naman, ano Jimmy, pre? Wow, mo lagi. Ito na. Limot nga to sa atong schedule nga. Every Saturday, every. Ang atong kurom. Mau lagi. Limot na, limot. Mau lagi. Pero mo magatong giingnan kahapon, pre. Uy, kingnan nga. Nyar sama ni ron. Itando man to gihapon na unsa eh. Mau na. Mau na, wa lagi ron. Ako ana lang, kanang bebe ato na ko balik sa ilabi. Tay pa. Pre, kita mag... Siya ming nawagda. Okay, tubaga. Hello, pre! Pre, pasensya na taon kayo mo, pre, ha? Di ko kaanha taon, pre. Oh, what's the matter naman, pre? Aksyon kalipong taon sinda, pre. High blood mo taon niya ko sawa. Oh, nakamagana sa maintenance. Lagi, pero dili na ko pwedeng biyahe. Pinanggabi taon ako kay bukalit lang taon ni. Ganina, kalitrag, kalipong-lipong taon. Aksyon kalipong siya. Mau ba, pre? O, pre, pasensya na kayo mo, pre, ha? Pabulo sa diha. Sunod na lang ko, pre. Okay, pre. Sige, pre. Amping dia, ha? Ay, Oh, pre. Usa naman, ha? One hit? na, dili, oy. Oh, O, pre, pasensya na kayo mo, pre, ha? Pabulo sa diha. Sunod na lang ko, pre. Okay, pre. Sige, pre. Amping dia, ha? Ay, oh, pre. Usa naman, ha? One hit? na, dili, oy. Oh, ano man, pre? Ay, maglisod ko na siya biya. Kaya ang asawa, nagpandipong ko, no? Mau ba? Oh, klaro ni pare Jimmy, oy. Sa sunod lang ko, no, pre. Ay, pagkakidot. Unsa? Kita lang mag-inom, pre. Numbing my pain with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his words, killing me softly Ipabinaw lagi na ko siya. with his words, telling my whole life with his Luyang words, kay ni gani, ha? Karoon ka killing me kanta, no? softly Matay. with his Wa ka tumigil ng tista lang akong asawa taon. Gibatan pagduyog ka na. Day, Vida. Naunsialan ka? Kaya nga naon sa day ko. Naunsa ka diha? Nga naman? Oh, naunsa lagi taon ka? Naglain mo ka taon ni mo lawas ka din. Nya, madto ko silang pare, taon Alex taon. Naglain mo lawas karon. Ambot lang. Lisod ka biyaan kay naglain mo lawas karon. Onya, okay Napay naman na. ko. Porbida. Nga Na okay na, din kag madto ko silang pare Alex. Unya katakayuhan kog balik, kaysa may mutabang nako. Okay mo ka? Okay ba, oy? Di ba na ni mo mahibawan, good? Mutukar man na. Mananghi din ang muatake siya karon. Sige na, Pik, mag-video okay ko nga rin. I-on na paliw ang karaoke, be. Ay, ginoo ko.
Oy, gwapa! Kumusta naman ka, gwapa? Malusip, ay ang taon ni mo, kuyawan, malanta ni mo bayot. Uy, Siya ba yaw? Uy, ibaw na kang magpangita pa ko lang ko, dear. Baw ko nagpangita ka. Ikaw, gyoy, di gianhi, pag-una na ko. Shh, uy, pagpili diya, pagpili. uy, hala mga bag-o niyot. Siyempre no, mamaligi bago tagdaan. Bago nang abot, die, new arrivals. Mga pagpili na kaya ako pa nang ihandos dito speakers. Diin makagabi, uy, gipagaw ka man. Dito ko sa podroom mo. Na, mo na diha. Pangutana, gibuntagan ko. Sige, pangutana. Gibuntagan ka? Wa, oy. Nagunsara man day mo. Ako ni buntag niya. Uy, mga bayo, ay mga bayot. Yut, nga nindot ka ayo yut. O, kana siya, Kanipila ni. Kana siya, ihatag ko na lang ni mong 10,000. 13,000 akong hatag ka na sa uban, pero ikaw man, 10,000 lang na siya. Shh, ay sabas uban, ha? Hala yun, yaw mo ko'y cash diri yut. Ay, kanon sa banay tabo nga may kuha ka sa akong tinda nga kas. Utangon mangyod na ni mo. Ay, lain ang bayot. Pwede ka malipay ng utangon ako. Ay, nalanggot ayaw sa ikaw pa. Sige, pagpili, ha? At aming imo, ani, kaning budless o kaning binalos. Binalo. Kani, ay, ganahan ko, ani. Kani, na diamond O, yun. sige. Diamond. Di na diamond. Ah. Diamond. Isa day. Kani, diamond. Mana ko. Ana. Ay, pero umalangis ako sa kumbana yutay. Baw na ka. Sibay mo bayad aning diamond. Udi, ayun, o, sige. Balik ko lang na ako, ha? Ay, ako pa nang ipakita dito speakers at to sa podro mo. Sa ito ba lang, Director Ria Arellano, kaya taga dito man akong ex. Bumalik ka ko yata. Ay, salamat kay naabot ta ka, dong. Ha? Oy, unsa man na? Kanang, dong, na ako'y nagustuhan na kwintas. Dong, ganahan kaayo ko. Ha? Oo nya. Barato naman kaayo, dong. Barato ra? Oo, niya, nisugod siya nga iyang ipautang. Ay, utang na sad. Dong, sige na, dong. Ganahan kaayo ko, dong. Pero na pa man taon tayo beranan sa uban mo mga utang taon dahil sa una bawa pa man taon takiimpa sa to. Nya, kani, ganahan man ko, ani. Alangga, pasun sa to nato atong utang langga ha. Pasun sa nato ha. Una ta kuha lain ha. Mag-double body niya atong utang langga. Maglisod ta bayad langga. Dami, bawa kina siyang ganahan kay ko, ani, awa, ganahan kanindot, ana. Oo lagi, bida sa dani. Ay, di man kasabot oy. Di kasabot. Ta, ay na lang, oy. Oo, oy. Oh, awar yung behan na. Tanaw. Awa. Di ka ko mabusabot, bida. Gusto gina niya, gusto mo yung matuman, bida. Awar yun yung behan na. Sa orasa, wag yung gawas kwarto, lood yun. Bida, wag yung magunaw na nga. Tipaniod to na ron. Wa pa maglungag. Ay, ako na lungag, oy. Bida, managitaon ko lungag. Loto ng gitaon. Sa ni Behana ay. Ako nung ni trabaho din dis bay, trabaho sa gawas, trabaho sa bay, tanan trabaho, hapit lang ako ah. Pastil oy, ang kinsa man nawag kadiyat Na, oy, pre Alex. Hello, pre. Musta mo diya? Pre! Jimmy, pre! Oh, Jimmy dede. Oh, pre James. Musta mo diya, ha? Ay, Jimmy, karon asa pa karon? Des bay taon nga naman, ha? Lakas ba? Oh, Pre, kanang gipita lagi sa pari. Leonard pa, pre, sa ila. di ba pre Alex? Nga nung taon pre Alex, ha? Taon, ha? Patungon ta, hinahak din pare. Unsa ganung madto man ta, ha? Unsay kasyon? Double cards ba? Birkol sa dito. Birkol! Berkol. Vida, hindi mo. Purbida. Vino, good, vino. Ang ano man. Ha? Unsa may kasyon lagi dito? Anak ka bubay, pre. Ang anak bubay pa, birthday. Katubag kinamahuran. Iya ba ka? Ayun, bantay ka to. Yan, hikay sa gamay dito. Nya, mantuong no ta. Karon? O, ngayon ka kape lagi. Sige. Di ba? Ato ta dito ila pa Leonard baka. Ato lagi na bilyo. Lagi. Ato ta dito abot. Lagi libugan niyo ay. Lagi. Okay, pre. Sige, pre. Kita ta, pre. Sige. Salamat, pre. Sige, pre. Salamat, pre. Salamat. Ay. Pag yung magawas kong asawa taon, asa ka taon eh, porbida. Wa, magawas sa mong kwarto. Saan nung pangaon na ni Wam ni siya magawas? Ito na ko para pangaon na be. Day.
Delinda, sukad na ko, day. Mga on to, day. Niyon to na to, day. Dali na. Oh, gilak man. Delinda! Day! Delinda! Oh, uy, ginoo ko. O ba kayo ito ni tabot ko sa sa kwarto? Ang luor ba taon ni Wawiyo ni taon sa kwintas kayang gusto? Delinda! Day! Delinda! Abli! Yung pultahan, day! Delinda! Bida, laing yung kong paminaw da. Murag man hitabot sa kong asawa. Wa ba ka niya takiha? Pugsur ko abli pultahan. Di yun maabli na. Wala ba ko yawi sa kwarto? Tuwar pa taon niya. Saan ka na nun? Bahala na. Gubunin ako pultahan. Bahala na. Gubunin ko niya pultahan. Mangita kong baradi kabra. Kinin lang martilyo. Way baradi kabra. Gubunin ko niya doon. Pana. Kurbida. Guba na. Ako ablihan. Basig noon sa ron siya na ako asawa. Ablihan ako. Ay, sus marisip! Sa dayong di aligre! Ginoo ko nagmatar maday ka niya wang kamtubag ni Amina. Naunsa ka daon ka, oy! Ngano kamtubag pagtawag na kunin mo? Ay, pagbuot. Ay, pagbuot ha? Balaka ko nga rin niya, ay pagbuot. Kaya tingog-tingog dyan, naunsa ka, sige kung sangpiti mo. Nabalaka na ko direk, naunsa na ka din ha. Oh, mingol kag, ayaw pagbuot. Ginoo ko tao ni mo, oy. Tungod sa imong luod-luod ba, tadawang ko sa initabo, nagubali nung durnab na to, naunsa na taon ka, oy. Nya, kita sa. Oh, Ako di ay. Nga ikaw may naggubaan na. oh, angin ako kumon ko yung wala mo ko ni mong naunsa na ka niya. Sige kung tuk-tuk, wala ka mga bli. Wala ka mo tubag, wala ka mo tingog. Ang mo po na kung di gubon kay. Nabalaka na mo kung naunsa ka. Ambot ni mo diha. Oh, kaahak yan ni mo. Tungod lang sa kabuang sa kong kasawan, gubag yung durnaw sa umpultahan taon. Ay, wa ko kasabot tao sa batasan na niya. Kunya, pagkagabi ang sabot na mo, lagi taong parealis, nga ito may mag-abot dito sa ilang parilionard. Kunya? Pre! Oh, pre. Felix, ikaw ko din eh. Wakita. Kita ko rin mo eh. Nakas ko luyo. Kita ko rin ko. Doon sa mga Oo, ipapit ko ni Juan, parilyo na pre, del sinyo pre. Para mukuyog lang tayo dito sila. Mau ba? Mansa man, doon ta? Kakaliot, magilis ako. Aday, malakaw sa kawato ko sila para Leonard kay gibitan kong birthday. Biyaan ko di mo dinhi. Oh, ikaw, unsa man? Kuyog ka? Di ko eh. O nga naman. Magunsa man ko dito. Wa man ko'y labot. Ikaw ra may giimbitar. Uy, naunsab kay nga naman dahil naamang ko. Sapa di ay. Nga naman ikay tagiya. Ay, kuyog lang ko takot. Di lagi ko. Ano mamugos manggit ka? Kung gusto ka lakaw dito imo. Nga, okay ra kan madto ko dito. Suma ni mo, dako naman ka. Unsa man ka, oy? Di ko magdugay bito dito. Unsab ko. Ikaw. Basig inik-uli ni mo, wa na ko. Oh, asam di ka? Ay anhira good. Ni on pingo mo kami siguro lina ko, ada ka. Ang basig patay na ko. Tiyap! Bida, biduang ka diya. Wa ko nagbinuang. Sige lakaw dito. Pasagdi ko. Pasagdi ko. Sagdi ko. Ginoo ko. Nga namdig, mukamang nilang ko. Padung Ginoo ko. sementeryo. Usa, wag magka. Ang, isa may mutabang na ko direk atakihon ko nga. Ako na malang usa. Di ko mukamang padung sa sementeryo. Unsaon man, nga imo na malang, tubig sabi. Tubig. Naunsa ka dayoy? Nagdisod ko ginawat, tubig, dali. Tabang. Ram kang sinantiya. Di ba? Pagtaro niya, Linda! Habang. Linda! Wala lagi ko padayag at tao silang parilyon na dayon kay gitabang naman sa tao na Linda tao. Pero pagka taon na nakus bay nagkanta naman sa tao diya. Wala ko ambot lang inartista rin siguro ni ko asawa wa ko kasabutan niya. Para di lang ko makalakaw ba. Unsaon man ako siya, unsay akong buhaton taon na niya. Niubos linuon ako mga amigo taon kay imbitar ko wa gyud ko makadto. Ati Pres, Bambina, Kuya Gili. Naano magyud kay tabok-tabok. Oy! Ikaw ninyo. Unsa man ko kayo mapasaltihon, Jimmy.
morning, good morning. Bambina, may ngadlaw. Good morning. Hello. Sa tanan. Merry Namati. Christmas. Okay, Ate Pres. Okay, og pasalamatan ako ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon ng Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sugar. Ayong si piyata gyud pag-inom katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na kadaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maghapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay kamukaon sa imong paniudto. Maghapon inig panihapon nimo, inom na sa kadaan ug sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang natong na problema bahin sa kidney o UTI. Ayaw nagyud mo kabalaka or kahadlok ana. Tungod kay dunanay makapaalibyo, makatambal, makaayo anang itong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe na ang imong kidney o UTI, inom sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan nato mga igsuonan po nga gamit sa ato ang Sed Liniment Oil. Thank you gyud kayo tanan na. Kamo ang namhimong number 1 sa ato ang tinuod nga muwag tang sa atong panuot pamaol panakit sa kalawasan, atong buko-buko nga magsakit, atong kilid nga magsakit, ato ang mga bagtak diha mga kining ato ang mga paa nga bikugan, ato lang naplasan og Sed Liniment Oil. Varicose veins na to ay so simple ra kay na. Unya kani mga dysmenorrhea sa mga babae ay simple ra kay na sa ato ang Sed Liniment Oil nga ana ra mapalit sa butika, di ba Kuya Giles? Sa butika rin yun. Mga igsoon, mga suki na itong tigpaminaw, tigamitan na ito sa Sidliniment Oil, epektibo kayo nga haplas. Sa butika rin yun ang tinoon. Wala ganun baligya sa gawas. Balik-baliko, kung yun, iyon na ako masumal. Balik-baliko, ingon nga butika rin yun ang tinod. Sa butika rin kita, mga igsoon. Di ba, Gams? Butika rin na ito, mapalit ang tinod ng Sidliniment Oil. O di gali, sa Facebook na lang, bisitahan na to ang page sa Sid Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Nya ayaw kalimot nga i-like na to ang page mga igsoon. Nya makita dito ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mga igsoon, mapalit na po na to sa Shopee. So di na ka maglisod. O layo kas butika, Shopee. Basta tinuod dito na naragid sa butika o di sa Shopee ba. Muna gibuhat sa itong mga suki gams nga tigabita jud kay na gams. Si sa taxi Roysin nga taxi. Si Ronald Piñula o sa iyang misis si Leslie Candusali, Rodolfo Donios o si Catherine Quizon o ang misis nga si sani kalimon di pa nakubasa o si ang misis day si Catherine Quizon niya sa B&M Taxi. Uy kuyawa niya si Joel Ponteros o sa mga Ponteros family dia sa Tayasan Negros. Thank you kay tanan. Daghang salamat sa pagsalig nato sa Sed Liniment Oil. Then si Kapitan po taon dito sa Ubay Island. Magpasyo kuno siya nato Ate Pres kung mukuyog ka ng Ubay Island. Dool ra na sa kuan Ate Pres Tubigon. Sigan, Ubay Island. At Bangranas Tubigon Ate Pres dool na 30. Sakop sa Bohol nga na. Sakop na sa Tubigon Lungsod. Lain na siya nga island. Lahin nga island. Kanang duol bitaw sa Tubigon Ate Pres nga island. Makita ra nato. 30 minutes. 30 minutes ra atong kuan biyahe dila. Basta baduguan lang di lang ta malakas tubig. Di lang ta malakas tong tubig. Duguan lang kakakak man ta. Kitas bambina o kana. Ako sa ilang gingan Ate Pres kun okay si Ate Pres ila. Man sa una lang tumatama dayon. Dili na mao. Talibon man to. Di sa kuan man to, luon man to. Bam? Ikaw, Bam? Salamat ani Ma'am Joy Bora usa ka coordinator, usa ka wedding coordinator. Thank you. Ingon man sab ni Ma'am Cha Polinar Cruz og the engineer Steve Cruz dito sa Dubai nga nag-monitor ka nato. Thank you. Og yung mga parents diya sa Kanmaya Sintro sa Bayan Bohol, sila si Sir Fidel Polinar og Tiva Polinar. Ingon man sab sila si Mr. Himerangan o Mr. Bugtong sa Service Liner for Oslo o
Ingom lang sa salamat kayo pag-abi ka na ako sa dang diha ko'y pangutana ni Reverend Father Alvin Villaflores sa Dumaguete akaning Cathedral ba? Metropolitan Cathedral, Dumaguete City. Salamat, Padre. Og ni Sir Leo Calumba sa Cebu Car and Van Rental. Ang atong mga sukit ipaminaw ni Benata mga ginang sa Panimalay. Ano ang atong said celebrity Kotik Beauty So, pimindi lamang ninyo para sa atong younger looking og kutis artista. When ang litan og dunay katol-katol ang inyong naong usay murag na dry skin kita, murag dunay mga pugis-pugis, murag dunay mga up-up, dunay murag mga pagas-pagas o unsa pa. Gamit lamang sa celebrity Kotik Beauty Soap. Ilabi na kanimo dia, Sister Mia Alcalde dia sa Lagundi Oslob, Cebu. Kumusta naman ang inyong Couples for Christ? Nibalik na mo dito sa bukid, silang Mrs. Erabon. Paibaw alang niya ko. Sa dili pa mo mato, mga ligo gamit ang celebrity Kotik Beauty Soap. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo dato ka Lawa, Gulyat. atong pasalamatan ang atong sender, Ate Pres, pasalamatan. Sender? Si Dudong Jimmy. Jimmy. Si- Jimmy di ay. Si Jimmy taon nga problema ni Jimmy Ate Pres kanang Okay. artistahon kay ang asawa. Sige. Lakaw gali sad ay paarte-arte nga kanang atikihon siya. Di ay. Kanya udi tumanan siyang kuan, gusto sus di gumagawas kwarto. Mao na di Ate Pres saon lang ani niya. Saon ko nung Jimmy ni asawa ba? Mo tayo mabasa diya ba? Direto sa Salmo 23, verse 1. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Verse 4. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban kaman kanako. Mao ni akong giba sa Gulyat kay siya magpataki-taki man dayon. Taki-taki. Unya iniglakaw siyang bana mukalit lagsing along. Be, unsa may imong timbang-timbang dia Gulyat Ay, isip. namaw gining iyahag Kung yun. ikay bana, be, unsa mo ikasulti? Ako pa rin ako pa'y bana ni niya. But lang saon din ako. Pinanggasan na ako. Si Gilly Dilmar, Dili angay kuan bunogo ni mga inani. Istoryahan ra ni siya. si Gilly Dilmar isip Anak may asawa na. biyudo, isip biyudo na pananglitan og makaasawa siya. Ang iyang unang asawa, modelo man tos kabuutang asawa. Pananglitan sibutan dili ito. Dilmar og ikay makaasawa og ikaduha nga sama ani kinaiyaha og kirakani. Ikaw sa ikaduha. Nga niagya siya ang mga kabut. Mga 5 naman. Dili man to asawa. Dili man to asawa, para man to iyaha. Dili po tumatawag kunog one night stand. Dili wa tayo one night stand nila ha. Di pa takilit Always na. night ila ha. Ha? Always night. Saan mo ba yun na? Mga batanon mo tuloy niya kuya bam. Tabang mundo ha, tabang mundo. Karon ka na, fight na niya karon. Kumbati na gams, kumbati na na. Ako'y makasawa ginang batasan. Babi na? Ay, gaid ko na eh. Guys. Igain na to eh, mahimo. Bili na, guys, bye. Ay, Guys, bitaw. bye. Di na maayo na na eh. Dili ay kumlakaw siya. Okay mo guna sakyan, Gams. Okay mo na sakyan. Sige na malala. Bitaw, Di tinuod na na. mo artim nagmayo. Dili ka mayo gulyat nga magpalit siya kagalingon nga kanang para testing bitaw sa sugar ug kanang anela sa tudlo kay pananglitan og high blood siya o kang sugar. Magpalit po siya katong unsa nang para dire sa blood pressure. Magpalit para sa sugar tester. Para kuan ka na. Ganon. Kay kung okay ang sugar, magpalit sa siya og katong para gyud sa high blood katong unsay tawag ana blood pressure. Unsay tawag BP ana? para BP Kaya pag ba? anong mo palit man ang Magsigay man sa katake-take dayon. Atik-atik naman ka ana. Tigati rate pres. Ha? Mo lagi gidunan sa bana kay kumulakaw siya, magpalit lang bidyuke. Siya na asawa uy. Dong, Jem. Dong Jem. Dong. Namo gyud sa kanang sa pagtuon dong nga kanang utot makatambal na sa high blood utin mo. Bayot. Uy, naabi sakit sa tuyo nga sa tuyo nga sa sakit ni Andrea Brillantes. Nasi siya sakit. Dili makasimot siya bisag unsa. Sinus? Dili sinus. Iya gyud na daan. Bata Kanang- pa? Bata pa ganang. Sa tuyo nga sa ano nga bisag magligo pa sa perfume, di gyud sa kasimot. Dili sa katimaho. Dili. Di siya ka makatimahaw Sense pa. of smell. Wa siya. Na may sense of taste. Ngano ka Dila. ano nga inana man no? Og dunggan- sa kita. Og dunggan pa bungol. Ilong man, unsay tawagan ng gulyat? Kuan,
Ay, ambot nungol tayo, na, wala nungol. kay bawang sa ingana to. Basta dili siya maka, nari sakit ano. Dili siya maka, bisag unsaon palago. galing ka na sa kasila dito tilaw lami. Nakaksa no? Sa di mo na, no? Kining iyaw, sa mga kining iyang sakit, nga mo kalit mo lag, Atik-atik. Atik-atik yung sakit. Atik-atik ni. Igay na gina. Ate Pres. Ano man ka? Sakyan ani mo sabot. Ate Pres, babae ka man gyud, daga ka man. Ambot, babae ba ka? Naminaw ni mong asawa karon kasabi dia. Okay. Alay, di lang ko ay. Kasabi. Idugay na ba kay kumuhuman, nagkasaba. Pero ang kuhaan, atik-atik ba? Pasagdan na sa bana, uy. Atik-atik na ba na? Bala nga takiyo dia biyaan na bisag mo hanga. Ay, di, ang atik-atik, dilig din ang mo taki. Mingo mo sa tagay kog tubig. At tagaan, tubig. Ini tubig, tagaan sa ini tubig. Wala to gisampling sa mata, ini tubig. Unsa to gel? Ako. Oh. Ay lang ko ko problema ron. Sa may imong bato, kung ikadakasawa yun, Ay ano sa yung ko sa style. kan nyo, mo kay nagbuwag mo katnil gon. Nag-uol ka, nagbag si Daniel o si Kathleen. Kathleen? Gol kay siya. Mapil di mo anak kini katiguang naman mo. Bayot. Pita ako kingon ganiyo ako para sa gaid ko lagi na. Di ko nasakyan. Bitaw, uy. Tinoday. Gara man na. Good. Gara na. Kinsa nga na nagpadagol yan? Si Dudong Jimmy Town. Jimmy? Oh. O Jimmy, araw maundang tatlo istorya no, elisi nagbayot, para mahuman ka. Salamat o kailangan ating tuluman nun. Good ako ang pas